palangdon nagdayeg kanimo. Nagpanalangin siya kanimo labaw sa tanang babayi sa yuta. Pagkatapos daygon ang Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga hadungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga hadungog sa atong kaliwat. Ang Dios magatagunta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi aron pagbalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan.